Katinood na ang giingon nila nga ang itagaan o gatungod nga magsangyaw sa kamatuoran mga pari. Unsa may mo ikasulti ana Brad? May tungod na Brad sa pagsangyaw sa kamatuoran. Ang tubag na ko ana, siguro ibase na to sa kaning balang sulatan kay isig gani magtubag-tubag ta nga wala bitaw tayo basihan. So mga igsoon, aduna na pud tay mga kaigsunan nga atong hatagan og komentaryo, no? Kay kini mga tawhana, no, mga pinangga nga igsuon naggamit-gamit sa balaang kasulatan, no? Naggamit-gamit sa Biblia kunya sayop ang pagsabot, no? Kay dili mo guni sila mo makighiusa diya sa pagsabot, no? Nga unta mosandig sa teaching authority of the church nga mao ra gyud ang gitugyanan sa pag-interpret sa balaang kasulatan. Pero kini sila nay adunay kaugalingong pag-interpretar sa balaang kasulatan. Muni nga atong tagaan og pagtagad kay kuyaw kini sila nga makadani o makahilo og huna-huna sa atong mga kaigsunan Katoliko nga dili lawom sa pagtuo, no? Mao na nga atong tagaan ni og komentaryo og katin-awan mga igsoon. So okay, mato ba sa pangutana, unsa kuno katinood nga ang pare ra daw ang itugyanan sa pagsangyaw sa kamatuoran. Katong susayon nagson, kung tinuod na gini, ato pangitaon si Malakias. Malakias 2:8, nalay ko ng bugtong Diyos ngayon re, apan kamong mga pare, nimbiya sa kamatuoran. Tanawa, apan kamong mga pare, nimbiya sa kamatuoran, o ang inyong gibuhat hinoon, gitukmol ninyo ang kadaghanan sa pagbuhat og sayop, ug inyong gilapas ang atong mga kasabutan nga gihimo uban diri ninyo. Astilana. Klaro kay na Brad. Klaro man kayo son nga ang mga pare niliya sa kamatuoran. How much more nga moingon mo nga ang pare mo tinugyanan sa pagsangyaw sa kamatuoran nga niliya sa kamatuoran. Ilang gigamit ang Malakias kapitulo 2 bersikulo 8 aron ilang pamatud-an nga ang pari dili mo ay gisugo sa Ginoo kay nibiya sa kamatuoran, no? Suma sa atong mabasa diha sa Malakias 2:8. So, ang ilang conclusion nga dili jud kuno pari mo ay gitagaan og katungod aron magsangyaw, magwali sa pulong sa Ginoo kay mibiya gud sa kamatuoran. Hinumdumi mga igsoon nga ang ilang gigamit nga teksto no, naa sa Biblia aron pagpamatuod, no, sa mga butang nga ilahang gituuhan, no, ato pong tubagon pinaagi pod sa Biblia, no. Ato isa ka gamay diha sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 7 nga nag-ingon, kinahanglan ang katawhan sa Dios magpakisayod sa iyang mga pulong ngadto sa mga pari. So mga pari di ay ang gitagaan og katungod sa Ginoo diin adto ang mga tawo makisayod, no, sa iyang pulong. So diha sa 8, Malakias 2:8 atong ikanaog nga adunay mga pari pod nga no nibiya sa kamatuoran. No muna nga nay mga pari nga nagbuhat sukwahi sa kaubuton sa Ginoo. Pero hinumdumi mga igsoon nga kana mga pari ang mga igsoon gihinluan, no, na ana sa Malakias kapitulo 3 bersikulo 3. Nga kana mga pari, no, nga nahugawan tungod sa ilang pagbuhat og butang nga sukwahi sa kaubuton sa Ginoo, gihinluan sa Dios. No muna nga ang pari gisugo unya nagsupak, no, niya nakasa apan gihinluan gihapon sa Ginoo. Una dili to kapasar ang ihang pag-angkon nga dili pari ang gisugo sa pagwali nga naman ang pari, no, nibiya sa kamatuoran, no, dili ito, that is fallacy nga naman kay kung granting nga ang mga pari wala gisugo nya karon si Kristo, no, pangulong pari man na o pangulong apostol naa sa Hebreo 3:1 nga si Kristo pangulong pari yung saam na ron nga ang mga apostoles pod naa sa 1 Pedro 2:9 gingharian sa mga kaparian aron pagsangyaw sa puong sa Ginoo. Saam na nato ron, no, sa ato pa ang katud ing paria nga iyang gikutlo mga igsoon diha sa Malakias 2 bersikulo 8 gihinluan to sa Dios. Mo na nga pari gyud
ang gitagaan o katungod mga igsuon aron magsangyaw sa pong sa Ginoo. Kay katong mga apostoles mga pari man. Gani si San Pablo diha sa Roma 15:16, no? Ningon San Pablo nga siya pari aron nag-alagad sa Ginoo og pagsangyaw sa maayong balita. So mga pari mga igsuon, manang kini itong mga kaigsuonan lagi nga kining makamao lang mabasa og Biblia nya kanang ang ilahang tumong mga igsuon nga mao ra gyud ang pagpandaot sa simbahan Katoliko, no? Ila ginang dauton ang Katoliko, no? Gamit ang balaang kasulatan. Mo nagingon mga igsuon nga ang Katoliko nag-compile sa Biblia. Apan magbantay ta. Nga naman ang mga kaaway mogamit pod sa Biblia. Hinumdumi nga sa Mateo 4:4 sa diha nagpuasa si Kristo, ang yawa ni gamit sa balaang kasulatan, no? Ni gamit sa pung sa Ginoo. No? Unsa gingon sa yawa? Kung tinuod kang anak sa Dios, lukso, no? Ambak kay nag-ingon ang balaang kasulatan, no? Nga ang Ginoo magpadaog mga anghel aron pagsapnay kanimo nga bisan gani ang imong tiil dili madugmok sa mga bato. Hinumdumi nga ang yawa ni gamit sa pung sa Ginoo. Yan kani pud mga kaigsuonan karon, no? Kung panahon na ni gamit pud sila sa pung sa Ginoo nga wa na mao ang ilang pagsabot, wa na husto. Makapangutana ta nga igunsa mi sila sa yawa. Wala magigsoon kinahanglan naton tubagon nga naman tungod kay daghan ta mga kaigsuonan Katoliko nga wala jud kaayo sila makapalawong sa tong pagtuo. Muna nga kita mga depensor sa pagtuong Katoliko kinahanglan ta nga maningkamot, no? Aron protektahan ang atong mga kaigsuonan nga wala makapalawong diha sa pagtuong Katolikanhon. Mana mga igsuon nga ang iyahang claim nga ipamahid niya nga ang pari wala gitugyanan sa otoridad aron pagwali, pagsangyaw lagi kay mabasa man sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 8 nga nibiya sa kamatuoran, no? That is fallacy mga igsuon. Kay nga naman si Kristo pangulong pari, no? Ang mga apostol gingharian sa mga pari, no? Si San Pablo pari, no? Ang angusag si Kristo pari nga pangulong pari pagyud. Unya ang iyang magsusunod kaning mga pastor karon nga nanungha. O di na mao. Wala na subay sa sakto nga panabot mga igsuon, sa saktong panghuna-huna. No, that is illogical. No, wala na subay sa prinsipyo sa lohika. Muna mga igsuon, kinahanglan ta magpalawom. Kay matod pa ni St. Thomas Aquinas, the greater the knowledge, the deeper the love, no? Kung mutaas ang ato ang kahibaw sa atong pagtuong Katoliko, mas mulawom ang atong gugma ngadto sa Dios. God bless ug may gabi kanatong tanan.